Hi guys, maayong gabi natong tanan. And welcome to my channel. Pasensya na mo guys, kay karon pa jud napud ko nakabalik og vlog, mga mag 4 days naman siguro ko wala ka vlog guys. Kay nayayay na po ko guys ning tukar na pud ang ako ang acid reflux guys. Basta once mo tukar na guys, di jud ko ganahan mag-vlog kay kapoy kay kong lawas ana gasigira kog higda. So karon kay nauli-ulian naman ko guys bisag not feeling dili pa jud kay ko as in nga kuan guys, pero ako na lang gilihok ang akong lawas kay ugma ra ba Lunes na mag-work si Banana. Dili na siya pwede mag-absent guys kay ngano, special kay nila ang Lunes kay diha ang mga trabaho nila nga yung mga importante. Mo nang ug maglisod yun na siya og kanang panangid sa iyang boss kung mo absent. So gikan mi sa kuan guys, so, naghubok ka di ay. Gikan mi sa merkado, nagpalit kog dako kay nga bangus guys. Bangus sa dagat, gibutangan ako tanglad ang tiyan kay isugba na mo ni guys, mo ni mong sudan ni Banana sa panihapon kay nabot na akong order nga sugbaanan. So i-try na mo ni guys o gamit. Karon kay nagluto pa man ko og kaning kuan guys inununan sa ako ang mga dugi. Ara hapit na po din bukal. Di man naklaro ay nara. Hapit na po siya ning bukal guys. Gamay na lay kulang pero giandam na nako ang ilahang luto kay init man no opay pag kuan ani sa rice cooker. So naglungag na po kog utro guys kay bisag makulangan mi sa rice mao na lang man ni ang nabilin Motong naglungag ko og utro para sigurado. Ga nag-vlog ko bisag mugawas kag kalit dira. Naligo man gud si Banana guys, unya nag-vlog ko mo. Malimot ba na siya, mukalit na siya gawas na makita yung virginity. Ako sa ning kislan ang bugas guys, kaupat na nako ning kilis. Yundangan na ako guys kay di ko na ko ang cellphone kay lagi mag-vlog ko kung mag-vlog na lang susugod kay ila ka adlaw na ko wala ga sugod ga vlog. Lain kaayo guys, unya ang ako apa yung dugo guys ni stock up guys kay parte na kung kaon og mangga. O siguro ang akong acid, ang ako ang acid food ning tukar kay parte na kung kaon sa mangga guys nga katong gikulit nako wala na nako na vlog kung nanguhit ko og mangga guys kay sa ka-excited nako katong sa atbang namo ba guys. Nanguhit ko og mangga na sa lugsog pa ko guys. Sa uhit kay kani laging excited kita mo kaon sa kuan guys, sa mangga kay naatay ginamos nya. Atong ginamos lami pa jud kaayo kay malos na kay sa tanan kay pila na kabulan akong ginamos mo na sa mga 3 ka bulan wa na hurot kay dili po kay mitig ka og ginamos guys kay magsakit ang kilid. Mao to nga ako sa nito slip guys ha. Mao to mga dugay gid kanang hurot ang ginamos guys. Napag yun nabilin gamay na lang hinuuna kay usay mangita man jud ko ginamos guys. Muna din nakit atong kilid eh. Mungkod pwede magsigitag ka og para. Mayayay ang atong kilid guys. Mato kung mga dugi guys, relax na kay sila guys kay balo sila ang ilang sudan bangko. To, kumiming ang buros dako itiyan. Namalit na lang po kog kape guys o gatas. Dayon nagpalit ko og perting daghan na nga kuan. Tawas kay tag 25 raman ang pila na tunga sa kilo siguro na. Then nagpalit ko og sabon. Na mo gibutang ang sabon may sa plato. Oo. Okay, humot pud ang plato kung kani ikuan. Nagpalit kog sabon guys kay ngano. Naghumon man ko kaganina og kaning kuan guys, nilabahan namo. Kay mag-uol ba ko guys nga kanang dili ko makalaba kay anamon binamon among nilaban dayon. Si Banana pud guys, og si Banana mang laba luoy pud kayo guys kay ngano. Kabalo siya mo laba guys, ang problema kalas kay sa sabon. Ang kalas kay sa sabon guys kay karon humula niya. Pagkaman niya humol, iyang kuano ug maayo. Waswasa din humula niya og sabon, do ka powder. Pagkaugma na pud waswasa na pud niya, iya na pud ayha na magamit po siya powder. Nang kalas kay og sabon kung siya ang manglaba. Mao to nga. Gisaglain pa kong lawas na feeling well pagid ko guys. Nilihok na lang jud ko kay ngano.
Lunis na ugma guys, ug dili ko mulihok. Unsaon na lang nako kung mga miming. Naap naman dahil ninit gao sa kung kuan. Sa bulak, unta. Wala pa man mo nag-ibutang. Naan naman, ang sa bulak lang. Nga, mag-init ka, otro. Pwede, kung ina lang po kasi kung bulak ha. Ni ara guys. Aside sa natin giinom nga tambal guys, nagkuan po kuani guys, oh. Kamatis kay para kuan niya sa acid. Dayon nagkuan po ko og bulak kay kagabi iwa na po ko nakatulog. Ingon ana jud ko guys, buhat sa basta mo atake gani natong acid reflux guys, di jud ta katulog. Kay nag-inom kog coke kagahapon o kagabi. Kay sa pikas balay na mo sa mong silingan na ay birthday. Dayon gi-invite mi nila. Perte na kung ka-inom og coke guys kay ngano. Naay lechon, basta naay lechon guys, mag-inom jud og cola na ko. Maray mong kape mo. Ang kainday ni. Gipalitan ako akong dogi si Inday Beauty toothpaste kay di man ni halang din. Umot iyang baba ani guys kay kanang mabuntag manggud guys iyang mata niya. Mukis dayon na siya namo. Motong tagaligo anang Inday mag-aktot brushan gyud nako na kay mukis man na din. Ang ubang mga dogi nako dili magpa-toothbrush. Ako rang sagulan sa tubig ang kanang toothpaste. Ako ang ipalinggob-ngob sa ilaha. Himula na ko kundi ay nako paluwa. Ay, dadang. Ibutang po niyo. Kan gatas. Wala pa gyud namo naluto ang kuan guys, ang kaning. Wala pa gyud namo naluto ang kaning kuan, kaning sa to kung lutoon gani nagpalit ko ani sopas. Oo. Namalit na ko daan ani guys kay akong ingon sa kong banayan na magluto ta mig sopas kagahapon Sabado or karon Sunday. Ngayon saon man nga galubog namalit na ko dag sagol nga carrots. Naglubog man ko guys. Sumoto ka ganina namalit ko kay baka ugma mi magluto. Ang problema ugma kay manglaba ko daghan ko labhonon dito gihumula na ako. Ang akong sinugba naghulat kay nagluto pa ko og kaning kuan guys. Kaning sudan sa kong mga dugi. Ang sudan sa kong mga dugi ang amo ang giuna. Ang amo na ulahin na. Ana na muna sila kapangga guys. Bahalag una sila makakaon. Kami bahalag maulahin mi basta sila una makakaon ana. Malingkod sa ko kay gihanga ko. Bukal na. Mopay pagbukal ana kay pag abri na ko ron mopay pagkuan. Inom na ta aning na ay kamatis nga. Kay kuan po ni siya pa-low po ni siya sa ato ang acid reflux guys. Yan ang kuan ba sa kuto-kuto. Init-init pa siya guys. Ang kamatis ani guys apilo na kog kaon kay kanang di ko mukila og kamatis good. Dayon nimbukal na ang ilahang inununan guys o gaaso-aso na guys. Tura gaaso-aso na. Amo din nang maghukad ko sa plato dayon ako ang ikuan dayon sa electric pan. Ipatunong na ko sa electric pan ang kanang inununan nga ipasudan sila para mabugnaw dayon para makakaon din akong mga dugi guys kay akong mga dugi pila ka adlaw na guys wala sila tarong kaon kay akong banana nagpakaon sila ha unya. Naanad ba na akong mga dugi guys nga ako joy mo timplaan na nilag pagkaon guys unya. Akong pagtimplaan na sila pagkaon guys kanang daghanon din ako na usutan din kanang lami pagtimpla pud ba na iba na nabot unsaon ni pagtimpla nga di man mahurot og kaon sa mga dugi. Nangita ko mga dugi sa akong tinimplahan guys. Munang bawal jud ko magsakit kay magsakit ko kung bana tan hasnan sa trabaho di sulod sa balay. Muna ako guys. Kung magyayay ko guys, maano ikos kung bana, di ko kaliho kung saan man na ikaw gid tanan ang manglihok sa sulod sa balay. Siya tanan magluto sa mong pamahaw, panihapon, sa mga dugi, sa mga niming, siya tanan. Diri sa balay tibuok magkuan, buo sa akong mga tanom, sa mga herbal, sa akong mga gipangtanom di ang mga utan, mga lamas, siya tanan. Pagkahuman ang kana lang yung nilabhan dili yun ako na ipakuan saya gawas og
kanang daghan na gyud kay mig nilabhan kay labahan gina niya. Ako pud musugot na lang pugo sa tungod sa kadaghan sa nilaban, mo okay na lang pugo kay og di pa na kumakaya kong lawas kay daghan na kay nilabhan na saon man na di maimpas mabughat tag nilaba. Na-compare siya ning lili sa kuan. Na hello guys. Karon pa si Mami naka-vlog og balik guys kay nayayay man ni si Mami pila ka adlaw guys. Is Mami ba? Hindi lagi dayon mo tan-aw sa kamera ba? Gida yun. Ina, hello guys. Kumusta ang tanan guys? Ang followers ay ang subscribers sa kong Mami diya. Nawad-an na po kong subscribers gaw. Tulo ka buok. Lagi, bahala sila oy. Ang uban mangganing mga kuan ga kanang vlogger para lang kindred. Malipay gid sila makuan ilang mga kuan subscribers. Lami pud ang kuan guys, ang kaning kaning gisingi sige kog singot guys. So manang makahibalo jud ko nga not feeling well pag ko ako ang kuan kay akong singot bugnaw. Kagahapon guys, lain jud kay akong pamatay atong isang adlaw kagahapon sakit kay akong puson guys sa mangga to guys, na-stack up akong dugo kay pila ka buka akong gikaon mangga, lami man jud kinang mangga apple nga wala pa pabitay bunot nya dili aslom kagubkob kay sa tanan guys, wa jud koy paki guys nga gidugo ko kani laging sirok itag mangga kay kaning talagsara ta makakaon og mangga nga hilaw. Labaw nag na si banana to. Napay nabilin mangga guys, gilabay niya. Ang butog asa niya dapat gilabay kay so, kung gitano sa basura wa naman dito. Aka to gilabay so nito sa kanal kay kanon man gyud ako guys, bisag nagluyan ako guys, kanon ra gyapon ako. Ito yung gilabay. Di ang ending antos kog maayo. Stack up dugo. Ako ra gyapon giantos. Ito na to ning kuan. Unya ugma ra ba Lunes? Basta Lunes sayo jud kay na siya madto og office kay ang anak sa iyang bossing iya pa man nang ihato dito sa eskwelahan unya. Magsayo po na sila adto dito sa opisina kay kuan man na flag ceremony man na. Manang Lunes sayo kay na siya alas 6 mga 6:30 no na nakamadto na ka. 6:40 madto na siya dito. Nami kaayo may. Wala ra ba to giingon nga kanog apil ang kuan? Sa kanang sa imong kuto-kuto nga magkuan. Kanon na kuni kay sayang ang kamatis guys oh. Kanon. Ano kayo? Masag tinula. Naluto na siguro na magkuha lang ko pare kuan sa electric fan doon. Pa kuan sa natog unya dapat palong. Ito na. Padut lang guys ha, maghukan na kog sudan sa kong mga dugi guys kay para ako ang ipatunong sa electric pan. Ana di ba kan na mahulo ang cellphone no? Guys, kay para ako ipatunong sa electric pan guys para makakaon na dayon sila. Dilawan ako kung sakto na ba ang lasa ani. Na. Hindi kay pagkatimpla may. Alungon na ni may. Palungan na dyan. Ano na to libut ang kaldero may. Diyan na ini kuman mo kuan pakansero. Dili kay magsubang ko. Dira o sa banggira. Ano spiring may? Pero Mickey, pero wala. Ang kato si wakwak ko, ba to kay guys. Nag-uol ko sa kung isa ka miming guys nga si wakwak katong all black kay wa to kay nang og pills. Ning uli ka ganina, nalimtan pud og inom. Painom og pills. Mutong nag-uol ko.
Umuo na ni ilang sudan guys. Ipatunong na to ni electric pan. So, para mabugnaw dayon. Tindog din sila guys. Okay, kabalo sila magkauna kay. Kay balo sila guys nga ilahan ning sudan, tindog din sila electric pan. Inita oy. Hindi na ako ibutang guys, okay. Na Rosel, init kaayo. Nya na kay nagtimpla ko pagkaon nimo. Pandarong electric pan. Ang amo ang kwarto na Elisa nag-bedshed. Dahil nagid ang color sa bedshed, salamat sa Ginoo. Kay kung si Banana balik-balik gid ang bedshed gyud. Na. Hawa di aday kay nanawa ko ang Persian. Nagatimaho pud siya og kanang kuan pod inununan. Kay pila na nakaadlaw walay kaon og rice guys kay wala na sila inununan ang akong mga iro sige na lang nagtinapa. Unya atong niaging adlaw nagpalit mig lechon manok. Mao to nga ang ilang sudan po lechon manok. Kay nagluto lang akong banana og kanang sabaw para naay sabaw ilang kanon di lechon manok ibutangan mo to nahurot ang ilang kanon guys kay lechon manok. Pag kaugma na pod guys kay tinapa naman pod. Sayang king kanon kay dili jud mahurot. Una. Ana nagipatunong na nako sa electric pan guys kay para ko ano. Dili na lang ka ko magtimpla. O dito ra kay magusik-usik. Kaon na inuunan inday, kaon na inuunan inday Rosel. Naayong ko yan ako. Naguyog-guyog na ulo na inday Rosel na kaon na inuunan na. Awa guys, nga naman kadagol. Kani siya laaway jud kani siya ba? Tanawa ga nakainom kog kamatis ga. Nakainom kog kamatis guys kay nang kautot ko. Pero wala lagi ni panuhot. Mati. Ano ka? Kana pong hangin sumintayin ba mga krok-krok anak. Mga acid gani, mga acid. Nakautot ko guys na inom ko kamatis. Ninot pagkainom ako guys kay kuam. Gam-gam pa ba init-init. Kumiti man ito. Inday. Hi. Eat na eh. Eat na eh. Dagan pa man ba ini? Punta. Ano pa niyo ito? Soso. Soso ito sa kan. Kiss mami. Kiss. Kiss dagol guys. Amot din sila kayo. Mananig. Buwan. Pangaligo. Bisa galain akong lawas guys. Giligo. Gihapon ako kung mga dugi guys. Kay gusto na ko nga magsingot ko guys. Gusto na ko guys nga magliw-liw akong lawas kay kung sige ra na akong ihigda mo samot man kog kaloya akong mata o mo nguhay pa kaayo wa ko tulog gabi. Kilok ang kamatis, no more. Hi. Ako. Miki? Miki? Dili na muna ka ha kay mag-eat na ron ha. Ari ra ka Miki ha. Mas daddy nag-brief. Ya, tanong ko biya. Pwede na guro ne. Oh, pwede na. Kung ano na electric pan ka kay panuhot, tatay impas ko ano. Dara guys, magtimpla na ko sa ilahang pagkaon guys kay para makakaon na sila guys og makasugba na pud ko guys. Igo-igo pud guys nga maluto ang kanon, dali ra na maluto ang kanon namo kay kuan ra man na ka baso. Duha ka baso ra man na. Para sa muara, dali ra na maluto so magtimpla na ko guys to kung mga
Dugi tug kuan na kay sila guys kanang happy na kay sila kay balo sila nga ilang sudan bag-o. Ayaw di George kay no bag-o sudan day. Bag-o sudan. Tapos sila go sige na sa kay bag-o ang sudan lagi daw. O lagi. Lagi sig panahon. Kuan na si Boots, ga concert nagsugod. Ay, balik ko siya nga tingkaon. Ba? May labo ng kuan. Lagi. Kaon lagi. Ngun ana na sila guys, basta tingkaon na guys, kay banha na dayon na sila, mag-concert na dayon na sila. Diba? Ang sudan bago, kasi na sila. No? Lami na sudan nila, bagong luto. Basta bagong luto, ganahan kina sila. Mauna gakanset na sa bots kay bago ang sudan. Nya presko po ni ang ilahang kuan guys, ang ilang lupoy. Dili ko mo palit og namay ka nang dili presko guys, kanang barato ra. Pero luoy kay kanang nadugi kay ngano. Kabalo sila og presko og dili presko guys, dili na dayon mangaon. Ingon ana akong mga dugi kay guys. Kaya naay one time nakapalit ko og dili presko. Tagkuan ang kilo tag 40. Nagpalit ko 2 ka kilo. Kay ang presko guys naagi na sa mga 70 ang kilo ana sa kuan. Sa dili presko. Nagpalit ko guys. Kaya balo ba mo guys nga wala nila gikaon. Si George sa una. George. Kung hindi panghata guys kaya hindi na maka alat. Ay hata sa nilang kabuts gabi. Kaya nagkuan pa ko sa airing. Si Bots mura dili na siya pwede pagkanon og buko kay mura mo na yung giluyahan. Eh taga kuan anak ko nila pakanon ako na sa buko ganun kuan inunan. Murag diya siya galuya. May, hala wa man ni siya kadungog. Oy. Ingon ko yatag sa ilang Bots wag sige ko giyaw-yaw wa din siya naminaw. Istot man ni siya oy mabughat na kanina oy. Sige ko giyaw-yaw guys wa din siya naminaw guys. Grabe si George. Oh, palagi mo lang gana. Ara guys, salamat. Nakakaon na sila og tarong guys. Kay, wag tarong na ilang kaon mga pila ka adlaw guys. Kay saon man. Akong bana man good guys. O, dili na siya mamerkadog siya ra usa. Kinanglan, uban siya ming duha. Ito na lang anak niya. Libog di ko na ina. Dara, Rusil. Wala lang kuan, diri lang sa ni Kamiki. Itan mo si Bots? Oh, itan. Boy, ito ron ha kay prepare na kuan. Anin sunod ba? Magsugba na ta guys. Kuan siya guys, kanang bangus sa dagat. Ako sa aning hugasan ganina pa maguni naabot guys. Mao to ming anak kong banana pag maabot to ang amuang gi-order nga sugbaanan. Ako ada yung sulayan. Sulayan dayon nato kay para makapilaw din sa. Lami og siya guys, kita man gud may ani pag nag-order pud ako ang amuang friend ani guys. Dayon natunong na dito sa iyang balay nag kuan dayon siya og kaning
katong isda ba nga sa tuga barilis? Oo. 3D kwan. Itong Tumahalon ba guys? tuna. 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 Oh, tuna nga. Isda ang ihang gikuan din. Kani ang pag ihang gilutuan. Kuan guys kanang dili siya mapagod guys. Lami kay. Tandong niya. Lami kayo siya pagkakuan guys kani. Puta. Adi ka po niyo hotdon? Dagan pa nabilin? Gamay-gamay na. Lami kay pagkaluto guys kay dili siya kaning kuan, dili siya kaning pagod, juicy kaayo. Mo to nga, ning anak kong banana nga. Mag-order ko ana, nangutana ko ni sa ako ang friend nga asa niya gi-order. Kuan ni kay madugay ra ba ning kuan, madaot ning kuwer ano. Ingon siya sa kuan daw sa TikTok, mo to nangita ko sa TikTok unya natunong pod ga sige kog liilo sa TikTok. Ning gawas ni. Mo to nga. Nag-order din ko way duha-duha. Nga ganina pa naabot ko ano ako gi-order 1 week na. Daka. Dili na ta magsugba sa ako ang gas rinse. Painiton sa nato siya guys. Udan na inday. Udan na ha. Utangan sudan. Utangan sudan. Utangan ako sudan kan inday guys. Hawak diya kay mang. Ha? Oh. Pangbutangan ako sudan guys kay nana na sila guys bagkuan nakulangan na sudan agay. Kay bagko mangluto mo nang nangakulangan. Pero og dili bagong luto, hurot ang dodong ga. Very good dodong. Di na ko kainit. Bisag init kayo guys hala, 1 taon na lang ginato timpla guys kay para makakaon sila dayon. Otro ko na sibot sa arte kaayo kanang gamay ra sudan. Una niya hot doon. Makabalo pud sila guys kung gamay ra sudan ni butang. Nya usay guys kay magamay ra jud ako butang guys kay ano. Kana bitang ako ang iguon ang ilang sudan guys nga maabtan bad pa ni hapon kay si banana bitaw kung ako ba mo akong gipaabot nga araga nga para mamerkado ni guys. Surok din siya oy. Ang dalagay. Ikan ba si private pa yun? Mugani mo na siya. Tusik pag yun. Maawayan kay sirok man. Persian, taon na taon. Nagusik na po, nabungi na po akong Persian. Oh. Nailit na siguro ni ako na nang ibuta ang sinugba. Alright guys, makita na ninyo. Ay, padapin ako ng kaldero kay nakatabon. Guys, ang ato ang sinugba ni Ara. Butang na ako. Buan, lalami, nindot kita ay sa subaan may. Unsa ni may pahinayan ning kuan may no? Kuan siya guys, sisling. Pang sisling siya. Guys, palayo kuan ni dira sa kuan daog ay takaon ni box eh. May dautan niya. Bet. Na guys, ito nga sinday na yung mga ang ikiwan murot. Ang isa pati yung habab sa kuang Persian guys, gimingaw gid siya og rice. Oy kay kung Persian. Na galing lang kana yung pagkaon guys, usik kay siya mukaon. Mao na gid siguro na siya usik kay mukaon. Nag-anam-anam tagpanghugas. Ganan ka na kung bana guys, kung ako na muligo kay makarelax na siya. Luoy maluoy pag kuanan niya kung say mo kuan diri sa balay unya, mo trabaho pa. Say kapoy be na yung trabaho ka magtravel na sila Lagyo. Say gabiin na to siya makauli. Kare atong Friday. Abi niya og magkuan ra maghatod ra sa anak sa iyang boss. Og sa dihang ning diretso sila dito sa opisina di ay. Muto pa siya pamahaw, tulaw para ba kay pamahaw.
Nakauli siya guys, mga alas 12 na kaping kay. Nagpaabot man siya sa iyahang boss. Niya, gipaabot ako nilang mugawas ang anak silang amo. Mag-uol ko na niya. Hindi na siya kapamahaw niya. Ay, ginoo ko kung saon man na eh. Ito, ano siya nga. Niya ako mga dugi po. Wala pa kapamahaw kay basag. Lain kung lawas dito ko mulihok. Hindi ko, wala pa yung kakaon ang mga dugi. Lisupog-pugso na ko ang lawas o lihok. Nga lain, kay kong pamati. Nakuyapan pa lang ko. Na. Nabundak pa lang ko diyan sa gawas. Tayo, serban at tanan diha. Nakuan pa lang ko. Ito nila, anak kong banana. Uli na lang daw niya. Siya mo pakaon sa mga dogi mo. Ito, nakapamahaw kong mga dogi, guys. Kuan na. Alas 12 na kapin pag uli niya. Anak ko, palit na lang po og kaning kuan. Hoy, dili na. Palit na lang po og kaning kuan, kaning tinapa. Kay, dili lagi may kamerkado, guys. Kay, sana laging galain na itong lawas. Nga, di po siya moadto. Nga, kanang siya yung merkado, dili po siya. Kinanglan, uban, ng duha, ito nga. Sao man ako ni rin. Moto, akong gihimo. Naligo ko guys, kay para mauli-ulian ko gamay. Makuan ko ba, ma-alive ko gamay. Dili lagi magkuan dia, George! So, na. Ano yung si Jules, sirok ko kay muna siyang bugnoon na siya, kay mga sirok. O kanang sirok, sarap po sirok, sa tanan akong dugi, sarap po sirok ka na, adapted na ko ba guys. Abi kay kalangga ko siya guys, magsinirok siya. Niya akong mga dugi, di man naganahat sirok guys. Kaya kung sa'yo gihatag nga pagkaon, mauragid na, dili na, wala na sila yung pangayoon. Managkaon, May? Si Piring. Ako na yung punan kang Piring. Gamay raman yun. Kaya gato si Piring guys. Puro buyag ito mukhaon si Piring guys. As in. Mura tog ka ng bakho mukhaon. Muna si Piring. Muna ka ni. Ako gining gidagan kang Piring. Kay bakho to mukhaon guys. Grabe. Pre buyag ito mo to ang lawas. Pre buyag kaayo. Ang pan ko. Ang kainit yung madada. Oh, painit ako. Ayan ako gibutan. Kay mo pilit mga nagod. Kung dili ipainit. Mo pilit. Kung kinanglan di siya iinit. Mauto guys nga. Ako sa niikuan kay tangan pa man ako preparing. Ning humot na to ang isda guys. Ning kuan na ang iyahang kahumot. Ning gawas na iyang kahumot guys. Nya maghimo ko karon og sauce. Magkuan ko og kaning kuan guys, buwis bombay dahon. Dayong sili. Bawal ba yan ang kanang nakay reflux acid bitaw guys. Acid reflux bitaw bawal ba nag sili guys, pero hilig man gud ko guys og sili oy. Kana kung ginamos namo guys. Kapila na ko ugwa na sili, kapila na guys. Butangan na po na kong sili kay. Kaning na ako na gitag sili, natay tanong sili. Di na arag yun. Nakakuha ra dayon ganina nang harvest ako kong sili. Ganina ning gawas na lang gid mi na merkado kay para among mga dogi na agi sudan. Motong nakasudan gid taon sila kay ugma Lunes na baya. Wala kong bana. Mauli na hapon na o gabi eh. May dili na kani mo serpentina. Munggay. Napakay ka munggay. Kapag di ras inom karon. Las karon na ugma na pud sa buntag magkuha ko sayo. So guys, diri ra siguro tataman guys kay
Ako panintiwasan ako mga trabaho guys. So salamat kaayo guys sa inyong mga mga supporters na ako guys ug nag-subscribe sa ko ang YouTube channel. Thank you kayo so much guys sa inyong tanan guys ug amping tang tanan guys. I love you all. God bless everyone. Bye.